Hi mga karon Bell, mamanok kong Miyerkules kaninyong tanan. Nadyo na request nga usa sa akong pagumangkon kay 22 kay akong pagumangkon nga mag-chicken kuno kay mo graduate na siya. Ngano jud kang ganahan ng mga bata ning chicken no labi na fried. Pero kani nga pag-umangkon bisan unsa kuno klase sa luto mao mag-chicken humba ta karon. Nanay naglalis diri ang chicken humba ug chicken adobo parihara kuno, nanay difference. Ang kani nga humba kay ni use og ingredients like black beans and banana blossoms nga wala sa adobo. Humba mas tamis siya kaysa sa adobo. Nya ang humba mas popular siya sa Visayas and Mindanao. Siya ako last time kato nagsinabawan nga manok ko, di ba, nga ang iyang scientific name kay Gallus domesticus. According to WebMD, specifically ni Danny Paul Baby, great source of protein ni siya. Maka-strong nigsamot sa bones and muscles. Makatabang ni siya sa weight management and heart health. Unya sa mga wa sa mood diha kaon ani kay maka-better ni siya sa mood na siya vitamin B12. Nasa ni siya zinc, copper ug iron. Nana siya amino acid nga makatabang sa feel good hormone. Nanay nanguhit diri nga mga una ekonomi na ginamhinam na siya sa manok. Maong mag-lunch na ta. Happy lunch everyone. Mao kay Arundel Gums.